Mga katuyuan sa Santos nga Misa, may the Lord bless our sponsors, donors, and all those who have participated in this Holy Mass. Healing Remedios de Tablan ng Tati, Nathan Tamashu, Edi Aya, Corazon Falache, Neresa Suico, Alma Briones, Daisy Liamedo. Good health for all the members of Abiliana High School, batch 1967 graduates. Thanksgiving on the 37th wedding anniversary ni Freddy and Sally Alinson. Birthday greetings on his 4th birthday ni Dirk Nadella. Pahulayng dayon, Jaime Lim, Soy Ching Lim, Buenvenido de Tablan, Nestor and Beatriz Avestruz, Gamaliel Ong, Aquilino Irasga, Ricarda, Nicolas Jr. and Sr., Bebe Loreto, og ang mga kalag sa purgatorio. Karon ang ikaupat nga Domingo sa Adbyento. Ang katapusang Domingo sa pagtukaw, alang sa pagpaabot sa dakong kasaulugan sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Aron matuman ang saad sa kaluwasan, ang Dios nang inahanglan sa kooperasyon sa tao. Iyang gipadala ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka yanong babay sa lungsod sa Nazareth, aron ipadayag ang plano sa Dios nga mahimo siyang inahan sa manunubos. Puno sa pagtuo o grasya, si Maria mihatag sa iyang dakong pag-uyon diha sa pag-ingon, matuman unta dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Sulod ning Santos nga Misa, pangayuon ta sa Dios ang katumanan sa iyang plano sa atong kinabuhi ug ihalad ta kaniya ang atong pag-uyon ug kooperasyon. Palihog manindog. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang iso manginaot ko, nga ang kalinaw sa Dios manaas kanato naas ng mga panimalay, kita nagsimba diha sa tasa ka tubang sa telebisyon, no? Kaunta ang kalinaw ug gugma sa Dios magauban kaninyo, kalinaw sa inyong panimalay. Kaya patong suong nga dunay balatian nagsimba sa dinhi. Ang kalinaw sa Ginoo maghatad ninyo o kayo sa sakit, sa lawas o sa kalag. Pero maandaw kita pag sa ulog ng Santos nga Misa, no? Ang Ginoo naghangyo kanato nga kita magkinursos sa mga sala aron kita mabalik diha kaniya. And it say, yes Lord, I am sorry for all my sins. Basulan na to atong mga sala.
sa Dios magagagahom sa tanan, pasilo ng atong mga sala, dadun ngadto sa kinabuhing dayo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, pinaagis pagbabelo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo, imong anak. Ibubo ang imong grasya sa mga kasing-kasing. Pinaagis siyang pagpasakit, pagpakamatay sa krus, dala kami nga na si Maya siyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagis sa among Ginoo Hesus Kristo, imong anak, nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, o sa ka Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Dios na naag kang David, nga pinaagi sa iyang kaliwat, mulungtad ang iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Samuel. Unya sa dihang nakasukad na si David sa iyang pagkahari, ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Giingnan niya si Natan ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga sidro. Apan anaata ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tolda. Ug miingon si Natan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha, kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan ni adtong gabhiuna, gisultihan si Natan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an? Busa karon sultihi ang akong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsiban gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero. Aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan ang mga Israelita. Sukad sa panahon nga nagtudlo akong mga magkuhukom alang sa akong katawhan, ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang paniana, ako nag-ingon, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat. Ug palungtaron ko ang imong banay o gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magawit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Magawit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Ang mga kayuhan sa Ginoo akong awitan hangtod sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwatan, magsangiyaw ang akong baba sa imong kamatinumanon. Kay mingon ikaw ang akong kaluy hangtod sa kahangturan. Diha sa langit, imong giligon ang imong kamatinumanon. Magawit ako sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Nakigsabot ako sa akong pinili, nanumpa ko kang David, akong sulugoon
hangtod sa kahangturan. Ligonon ko ang imong kaliwat, ug pabarugon ko ang imong trono, hangtod sa kahangturan. Mag-awit ako sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Muingon siya kanako, ikaw ang akong amahan, akong Diyos, akong bato, akong maluluwas. Hangtod sa kahangturan, padayonon ko ang akong kaloy, alang kaniya. Ug ang akong pagpakigsabot kaniya, magabarog nga maligon. Magawit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Magawit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Diha kang Kristo, gibutyag sa Dios ang tinaguang kamatuoran nga gipadayag sa mga sinulat sa mga propeta. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Daygon nato ang Dios, makahimo siya sa paglig-on kaninyo, sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe mahitungod kang Hesukristo, ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gililong sulod sa dugayng panahon. Apan karon, gipadayag na ang maong kamatuoran, pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta, o gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran, sa mando sa walay katapusang Dios, aron ang tanan motuo ug motuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios pinaagi kang Hesukristo, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo manaa kanini. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikawnong kabulan sa pagmabnos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki ginganlag Jose, ang kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadtong anghel kaniya ug miingon, paglipay ang Ginoo nagauban o nagpanalangin kanimo, pag-ayo.
Nalibo pag-ayo si Maria pagkabati niya sa mensahe sa anghel na malandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka, mga nakag lalaki, ngalan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila o tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyag hari sama siyang katigulangan nga si David. Ug mahimo siyang hari sa makaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Ug dili gid matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, usa-unsa man pagkahimo ni ini. Anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinundumi, ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak. Pagkaron ikaunom na kabulan sa iyang pagsabak, siya tigulang na sa kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Umibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pila na lang ka mga oras, no? Karong alas 12, Pasko na. Pero, mahinayon ba kang Pasko, no? Nakadungog ta sa Ebanghelyo, no? Ang naghistorya kini ba Jesus sa lugar nga tos Nazareth, no? Gamay nga lugar yung taon ni, lungsod lang. Unya, dito sa lungsod, diha sa kababae, na ordinaryo kayo si Maria, na nagpuyo, pobre. Pero ang nakalahi lang kay dunay anghel nga mi bisita kaniya o dunay mensahe gyud gikan sa Dios. Mura na sa gamay hitabo ba? Pero kung buto na hunaon na to, no? Di ni siya gamay. Dako kay na siya kahulugan sa kalibutan na kinabuhi sa tao. Kay, maka-imagine ko, imagine niyo, no? Nga mintras ang anghel, no? Ang Ginoo naghangyo ni Maria. Ang kalangitan, mag-imagine mo nga anghel sa kalangitan, ni huno ug awit. Ang mga ingot planeta, no? Nihunong pagtuyok kaha alirong sa adlaw. Ang mga tubod, no, sa kayutaan, no, wa mabuhagay nga to sa sapa sa ilang katubigan. Ang hangin murag wan ang mahuyuhoy diha sa kawanangan. O ang mga kalag, katawhan sa tanang panahon, wan ang mo ginhawa nga mahinamon nagpaabot unsay tubag ni Maria. Timan ang Ginoo nga nahigugma kanato, nagpaubos gyud siya, ha? Nahimo siyang tao, haron kita maluwas. Ug mao nga iyang gibuhat kining proposal ngadto ni Maria. Ako maka-imagine ko ba? Ang naitabo ingon niini ba? Murabag ang Ginoo, no? Niduol ni Maria. Unya nagpaubos niluhod tubangan ni Maria. Ug niingon, Mary, Maria, will you marry me? Sa laing pagkasulti diri sa balaan kasulatan, mahimo ba nga ikaw mahimong inahan sa akong anak?
kamong nakurat na bang will you marry me? Mangisod di ka ngay makurat ni ana. Kaya dihas bala ang kasulatan mga igsuon, ang Ginoo gyud nag-ilag niya sa katawhan nga iyang daw asawa ug siya mao ang bana nga moatiman. Mao na ang pananaw diha sa bala ang kasulatan. Mao nga sa iyang proposal, sa iyang hangyo, no? Si Maria nakurat, natiurok siya, pero ang Espiritu Santo gyud gigamhan sa Espiritu Santo o nakaingon siya, yes. And then, maka-imagine ka ba? Ang sa langit, ang mga anghel, milanog ilang awis paghimaya sa Diyos. Nga naman, kay natuman ng Diyod ang plano sa Ginoo. Ang mga planeta, nisaysayo ng atos kalangitan, no? Ang tubig ni buhagay ng atos kasupaan, no? Ang hangin ni huyuhoy na tibok kalibutan, to kay doon na kalinaw sa tibok kalibutan. O ang mga kalag yun, from all generations, nilukso-lukso sa kalipay tungog kay may abot na yun ang kaluwasan. Kay nitando na si Maria, ug nahimugso na ang manunubos. Og kay nahimugso ang manunubos, ang kaluoy sa langit, dibuhagay na sa tibok kalibutan. Katong mga gigugutom, mga kauna, katong makaluluyon, katong mga timawa, ikaluy ana. O ang gahom sa Diyos na ana, mupuka na sa kitawag tog kaaway, sa kaaway sa langit. O ang iharian sa Diyos, ananauban kanato. Mga igsuon, tungod si Maria, nitando man sa Ginoo. Imagine, di balibal pa siya, no? Di man yung Pasko. Pero nitando siya. Pila lang ka oras, Pasko na. Nato, dire. Apang utana, may tabo bakhag yun ang Pasko yun. Diha kanimo ka nato. Maug hapon. Ang atong Ginoo, nag-propose gihapon ka nato. Nihangyo, tagsa-tagsa ka na to, ha? Maog gihapon. Nag-propose siya, nga mahimo ba nga panggaon ti ka, luwason ti ka, bantayan ti ka, amamahon ti ka. Sa laing pagkasulti, gusto siya, again, will you marry me? Di man si Jesus, gitawag na siyang bridegroom sa ikatawhan. Gani, kan San Pablo, ningon siya, nga ang relasyon sa banag sa asawa mahimuta sa relasyon pareha ni Kristo og siyang simbahan. Ingon ni ana ba sa pag-atiman o pagpangga, ingon ka intimate din ni ana pag-ayo. Kung kita mo ingon yes God, yes Lord, Pasko na, mahimugso ang Ginoo, dili mahimugso ang Ginoo kundi timan musanag na gyud si Kristo sa kinabuhi. Nya usa nang kasanaga mga igsoon, unsa nang kasanaga? Mao ni ato ang gipangadaman ni upat ka semana, no? Nga ang kasanag ni Kristo ni hayag gyud, dilaab kada Domingo sa una natong kandila, no? Kun ana ang Ginoo sa kinabuhi, mutando ta na nay paglaom ni sanag na. Paglaom nga bisag unsa problema sa kinabuhi may kaluwasan tungod kay ang Ginoo na naman uban kanato. Di lang, no, tungod kay ang kadila ang kalinaw, doon na paglaom sa kalinaw. O kada yung kalinaw ba nga duot sa kasing-kasing ba nga gikan gyud sa Ginoo, dili kanino sa kalibutan, kalinaw nga tingam-taman mo sa mga kasing-kasing. Nya doon na, no, sumalabas na ito kanila, doon na kalipay sa itong kasing-kasing, joy in the Lord, no, joy in the Lord sa imong kasing-kasing. Kangano nabot naman ang gugma. Ang gugma, naabot naman diha. Pero ang importante ba, mahitabo lang ni kung iyong ka, yes, Lord. Unsa man how do we say yes, Lord? Samas gibuhat sa Mahal nga Birhen. Ang Mahal nga Birhen, pagtando niya, nakurat siya, hinganga siya. Pero naminaw siya sa pulong sa Diyos, iablihan niya ang kasing-kasing, o gigamhan siya sa Espiritu Santo.
Ang Espiritu Santo nga diya na siyang kasing-kasing mga igsuon, kining Espiritu Santo, naghatag niya kusog, kaikag, ug gugma, harong mo tando, ug muhalad siyang kinabuhi, mga imong inahan sa Dios. Mga igsuon, kung gusto ka mahinon ang Pasko sa tuwang imong kinabuhi, you have also to say, yes. Tando ta, yes, Lord. Ang unang iya ito ni Ginoo, mo nang iyang hangyo ba, na kinahanglan nga kita maghinusot sa mga sala, yes, Lord, I am sorry. Manay awhag yun ni San Juan sa first day of Advent. Ang damo ito, Ginoo, hawanan ng atong kasing-kasing. We have ingo kita, yes, Lord, yun. Yes, Lord. Nga puyo tag tarong nga kinabuhi. Nga na ang gitawag na ito, pagsigug maay, pailob, no? Pasensya. Naana. Karon ito ang panahon sa Pasko, no? Nakamang mag-reunion, diligod siya ang reunion ng panahon na, taday ka mga pamilya. There will be a hard time tungod kay, iba ba itong pamilya karon ba? Ang buta ba kayo perfect pamilya diyan may problema? Pero kada pamilya yun, doon na ginagitawag ito, maglisod tungod kay naamog yung mga atraso, pagluod, sakitan, ano ba? No? Now, mga igsuon, may Pasko lagi atuan yung pamilya. Kung kita ba, mupasensya, may ngon, yes, Lord, I will be patient. Yes, Lord, I will forgive. Yes, Lord. You have to say that. O, di yun. Nga kita gayod, na? Mingon, yes, Lord, sa sugo sa Ginoo. Sa paghigugma sa atong isig katao. Ning kalibutan mga igsuon ni panahon sa Pasko ba? So di ati ka, kadang daghang kain itong magkahimtang doon sa mga tao nga, wag yung Pasko, kung dili ta mutabang nga unta doon ay Pasko silang kinabuhi. If we don't give love on Christmas Day. I would like to share to you an experience I had, no? Nga murag nakatando ko kasing-kasing. Ni mga simanaha, tanang kaparian tingod gari sa Pilipinas o sa Cebu ba, mao'y panahon ning tingpangkumpisal gyud sa tanang mga bata sa eskwelahan. Sa Amos Labunok, sus ginatos-gatos, libo-libo pagaya na. Now there was so mga bata mangumpisal, magkita kasi ng mga sa nga murag binatag yun puros. There was one experience I had. Nga sa kabata ni Dool na ako, wa man siya makumpisal. Ditanaw siya na ako, idool siya na ako, niya dihilak. Abi na ko nahadlok siya ba? Uy. Pero, hilak ba murag, kuan subok kay siya. Karang, ang pumaw gini ba? Akong papag mama ni layas, giliyasan ko. Na diin-diin nilang ko. I was thinking, bago lang nilayas, baka hilak ko siya gud. Ito, bago lang siya, dugay na. 3 years, tulo na katuig, gilayasan ko. Akong, siguro naghilak siya ba? Sa ito pa ang sakit siya kasing-kasing nga gibahon niya for 3 years. Bata at 8 years old, I could imagine by the pain. Kaluoy. You know, daghang magito ko pag-wisal kayo. Ako lang punta na iyangan. Pag uli na ako sa kubinto, I don't know, o Ginoo ba yun ka ni. Nga kada yun, itog na ko, ang iyang nahang mabalik yun, ang iyang gisulti mabalik. Mura bag, asus, kadang-kadang pa, kumpisal nga, problema nga, yag-yag sa mga pare, iba nga, mura bag, mas possible ba, nga di kayo ka-affected ba, kay di man sa yun. Pero why is this one hit making me restless? Di ka mag-imagine ba nga, ako ba, if a child of this age, nag-antos ba for how many years, the pain, kanang kasakitan, nasa kasing-kasing, it must be painful yun. So, and I'll tell you,
itsura ko sa mga maestra dito, yun siya mo, Senyor, daghan kayo na problema dere. Daghan kayo problema. What I'm trying to say ba, nga, kita ba, ug Pasko mga liba, no? Tinuol gina sa Pasko, ba? Nga, kita should give love, should make Christmas happen. Ang Pasko di na mahitabo kung wa na, dili ka, you do not make it happen. You have to say yes. And you have also to make it happen sa atong isigataw. Muna importante ka nang ito giving love on Christmas Day. Nakonsulo ko mga kung as much as possible ang gipangita ang bata sa mga istra, ang gipangita ang iyang mga na iyang gipuyan, ang iyang lula, nakita. And then I tried to give gamay pinaskuhan. Pero my God, there are so many people karon nga nanginahanglan nga kanimo. Have so much less in life ba nga you could make happy if you give love on Christmas Day. If you make Christmas happen, that's ilang kinabuhi. If you say yes. As I'm telling you, hapit ang Pasko. No? Pero may tabo ba kaniya nimo? Sa tagsa ka nato yun, ang Ginoo doon naghangyo proposal. Will you marry me? Proposal niya, nga gimahal ta niya, nga siya nagpaubos ganit, nagantos. We are the reason nga kita siya nahimong tao. Gani labo pa na, wala sa mulhod, kundi we are the reason nga nung nga siya nagpakamatay siya sa krus. Because He wants to tell us that we love, that He loves us. Gimahal ta niya. Ang ilang ipangayo mo ni, mutando ka ba? Mutando ba ka? Ablihamin mo kasing-kasing sa kinabuhi. Mo say yes ba ka sa Ginoo? Mutando ka ba? Sama ni Maria, ang pagbuot ni mo ay matuman, and there was Merry Christmas. We are the reason. Mabitaw nga doon na kayo ipakuan yung bata nga could help us nakatabang nato sa pagpamalandong nining mensahe karon. Children would dream of Christmas morn with all the gifts and toys we knew we'd find, but we never realized a baby born and blessed night give us the greatest gift, a light. We are the reason that ignited this light. We are the reason that is suffered and died. To the world that was lost, think it all He could give, to show us the reason to live. Years went by and I learned more about gifts, the giving of ourselves, and one loved me of the dark and cloudy day, amen, and crying in the rain, because of love, because of love. We are the reason that He gave this light. We are the reason that He suffered and died. To the world that was lost, think it all He could give, to show us the reason to live. Finally found a reason for living, yes, and giving every part on my heart to live. And how I do now, a word that I say, I'll be gaining my heart just for Him, for Him. We are the reason that He gave this light. We are the reason
show us the reason to live. To show us the reason to live. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Bubuhat sa langit ug sa yuta. Ni Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato. Ipanamko sa dalan sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen. Kisagit sugo ni Poncio Pilato. Idan sa krus na matay o ginubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagirigo sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya. Probokong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo. Sa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios, Amahan nga matinamanon, sa iyang saad sa katawhan. Sa matag pangamuyo, kita moingon, matuman unta ang imong pagbuot, Ginoo. Nga niining tuig sa mga klerigo o konsagradong kinabuhi, ang tibuok simbahan, ilabi na ang mga pangulo niini, madasigon unta mutahan sa kaugalingon, alang sa katumanan sa plano sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, muila sa ilang pagkasulugoon sa Ginoo, ug mutuman sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga diha sa atong kalibog, tungod sa mga pangitabo sa atong kinabuhi, mas piliun unta nato ang pagpangayog lamdag sa Ginoo, pinaagi sa hinay-hinay nga proseso sa pagampo ug pagpamalandong kaysa paghimo og ginalaling desisyon. Magampo kita sa Ginoo. Nga diha sa atong mga igsuong kabus, nga nanginahanglan sa atong pag-atiman, mabuhi unta nato ang presensya sa Dios, nga nagpakataw nga usa ka kabus. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Monsignor Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, mahingpit na unta sila sa gugma sa Dios, nga buot muluwa sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos Amahan, buti ka nga maluwas ang tanan. Hingpita dinhi kami sa kapagtuman sa imong kabubuton, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Mampo kita kining sakripisyo na waton sa kamahang magagagahom sa tanan. Waton ka sa mga sakripisyo gikan sa imong mga kamong alang sa pagdalay pagimaya sa inan. Alang sa kakuplanan sa tibukyan sa Jesus. Ginoong Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, magsantos utan niining mga gasa nga niya sa among altar. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Salamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayon, magpasalamat kami kanimo kanunay sa dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Ayong isigabot na pag-anhi, gitagda na sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, imututo siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw sa nihuan ng gubunyag, gipaila siya sa diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inag-abot niya, iya kami makaplagan na magtukaw diha sa pag-ampo. Tugod ang mga kasing-kasing sa kahinangop o pagdaig. Busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, dahil silang way kunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padala imong espiritu ng pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siyang pan, pasalamat kanimo mipikas. Mihatag nini ngadtos nga mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mong akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, pasalamat kano pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Ano paghandos kamatayan pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning paan sa kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Inunumigin mo yung simbahan sa tibok kalibutan. Mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Inunumigin mga igsuong nangamatay, malaomon nga banhaw silang tanang nangamatay. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo magkagagahom nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampong kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong, gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuyo mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanunay malayo sa tanang kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. So Kristo ng mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababot, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos kuno na manaa kaninyo. Pakita panaginig so unay.
Kordero sa Dios, nagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo nila ko ngayon, kalawan kanimo, pari pa mo na lamang, maayo ako. Laos na Kristo. Mag-ampo kita. O Diyos nga magagagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsan ng dayon. Samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang usab unta ang among pagtuo o gugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkataong sa imong anak. Kini ang gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalat alang sa masakiton. Hinaot na nag-antos tungod sa sakit o balatian. Magkaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mong Gineso Kristo, imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat sa mga sponsors ug donors, no? Ang Pilgrims of the World, Apostle of Fatima sa Mabulo, no? Sad. Ubang atong offers si Tessia Macias o Dr. Elaine Galieto. Atong choir mo ang children's choir sa parokya, sa akong parokya sa Tabunok Parish, St. Joseph. I'm proud of you. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nalangin ang Diyos magagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil yung kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nako. Kunyang nangita. Inawa ko. Ano ako mainyo na nangwa ka? Patago ako. Daag ako mga kinugos na kayo nagpanon. Mga yung pinaskuhan. Anda, mauna nilugda nga kagagaraos tao, no? Sa una, kutob sa mga nak, imong ingno na yun, ako kugusan na. Ang businessman pa man ko sa una, dagan magkukwarta kay namuhim ako baboy. Niya, napurdoy man ko, ako nalay baboy ron. Sa ato pa. Patago ako. Ikaw nali ako lapaon, nihatag na kas makinugos ni mo para di magmahay. Nagtuon na sila sa Santa Claus ko. Nung nagdagan kayo mga yung pinaskuhan, tayo pa sa arugod. Ganong dagan mga kwarta si Santa Claus? May Santa Claus na lang unta ko.
Ano ako may pagtanong anong dagagwarta Santa Claus? Kuno man manghatag. Nya? Ako malibaran, di ba magtuo? Nagtuo sila sa Santa Claus ko. Pero tayo pa sa, ngano man na si Santa Claus, ngano na-apil ba na sa Pasko? Butang gidi ko katubag na pangutana ang atong diskutan ninong di mo o ka na mga pinug. Ay, oo lagi. Kaya nagtuo lagi sila kapareho kong Santa Claus, kadaghan kong ihatag nila. Ikaw ba? Nahibaw kag unsay obligasyon sa ninong tingali no. Wa- Wala kita ka magpataka. Karon di ka mauwawan. Karon kinahanglan gyud nga atubangan ang imong obligasyon. Ako pangutanos Monsignor kung unsay imong obligasyon ha. O, unsa sa na Santa Claus? Akong Ngano pangutan maingon mo, man sila Monsignor. para sa Santa Claus manghatag. Anas Monsignor ako. Monsignor, palihog. Pasamok-samok ka Monsignor kay dewa ka samok. Kuhan, Pasko na, unya maningil ng mga kinugos nato, ano? Di nakapugnan siya. Pero ang problema, kinahanglan ba kita manghatag, no? Na maobligar ba kita na mangugos. Teoray, ang duty gyud ang sumala pa sa simbahan, ang katungdanan sa mangugos gyud primero, mao kung ang ilahang kung ang ginikanan din ang katrabaho kabuhat sa ilang katungdanan sa pagkainahan, amahan, sila maunay mo puli nilang atiman sa mga bata. Mao ginagyud men. Pero wa na maapil ang kanang gitawag ko sa obligasyon sa mangugos nga kada Pasko tagae ha. Wa na siya. Pero doon na tradisyon na sa ato pa na anda na ba mo na obligado na pagbantay gyud ta ni ana, no? Bantay ta. Kay kadungor ba ko mga bata usahay nga kun dili tagaan og pinaskuhan, moingon sa mama, pabunyag kog usab ilisan ka to akong mangugos. Kay sus wa tihi kay to da. Nihanyo. Muna nga kun naagi na panahona mo duol mo na sila. Kanang dawata lang kung tos mahimo ba unya kun wagi kwarta ina lang nga dai utang saha next year na lang. Pero ang lindot kayo nga kana mahatag ta kay inanak ko na to na. Pero di ta obligado ang tagyon pero if we could, no? Iya Santa Claus ra mo rage, mo Santa Claus ba. Kana Santa Claus murag ang istorya gyud ana niya. Originally gyud Saint Nicholas gina siya. Saint Nicholas, usa na siya ka obispo nga manghatagon ka iba. Unya muna mo hatag siya ngadto sa mga kabus. Usa sa gani iyang natagaan nga kuan katubi taw sa pamilya nga dunay duha ka tulo ka dalaga bitaw nga dili maminyo kay wa sila dore ba wa sila bugay ba na no kay sa may hatag atong una. Ang hitabo nga naluoy man ta siya kay ugay bugay madagang guwag tawo sila hurog wa gyud ka ugmaon. Naluoy siya muna nga siya mo adto musuring magabi nahibaw sa problema ang doon siya mga kwarta itsa niya sa bintana. Naatol sa nga ang sa bintana ang sa sulod sa dito sa Panimalay manghay-hay man na sila ang mga tagtungo dito sa mga medyas diha ang mga bungbong na-shot gina diha sa mga medyas. So, kini gyud ang original Saint Nicholas mabita nga parinter siya Santa Claus. Mura sa Santa Claus. Pero ang popular na Santa Claus tungod kay nanamay gitawag to dili kay Kristiyanos nga mga pangunahuna nga ginganlan nila lain ang lugar popular na kaayo pero naggaan sila og naingon na Santa Claus na noon unya nahimo nang materialistic kayo ba pero giving lang gyud gihapon. Pero nabilog tag Santa Claus gyud nato gyud mao gyud ang Ginoo nga nihatag to sa iyang anak. O pero man kamot gyud nga to give love on Christmas Day. Kung dili ta makahatag sa kwarta ato ang pagmahal at pagpangga lang. Pero utangon lang nato sunod tuig. Okay. Daghang salamat. Daghang salamat po Senyora karon nakasabot na ka. Yeah. Now you know. I know. Oh. Now, maigsuon no sa atong nasulti na nga especially on sa Pasko, you have to give love on Christmas Day. Dili Christmas Day lang gini sa kada adlaw sa ato ang kinabuhi. Let's have a Christmas every day. No? Especially kining panahon sa Pasko, no? Muna nga ato ang choir, St. Joseph Children's Choir, no? Mapadayag ka nato sa ilahang tutog daygon
asking us to give love, especially on these days. Presenting to you St. Joseph Children's Choir. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's a time of year when good friends are near, and you wish you could give more than just presents from a store. Why don't you give love on Christmas Day? Christmas Day. Even the man who has everything would be so happy if you would bring. Give love on Christmas Day. Christmas Day. No greater gift is there than love. People you don't know, smile and nod hello. Everywhere there's an air of Christmas joy. It's that once a year when the world sits here, and you like to find a way to show the things that words can say. Why don't you give love on Christmas Day? Christmas Day. The man in the street and the couple upstairs, old is to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Christmas Day. Every child in Santa's needs a song for your love underneath his tree. Give love on Christmas Day. Christmas Day. No greater gift is there than love. Kanang ato ang soloist mo ni si anak to ang pianist gihang bana naman to siya. Very happy family siya, no? And then we'll try to give love on Christmas Day. Ako sa imbitahon si Henrich Kapwa, kasama si Henrich ang bata. Henrich, Sagwa papa mami mo, sa to laya sila. Pero we are your family, no? Pinangga ka na mo. Doon na may gift ni mo. Ihatag niya ang gift. Yeah. Ihatag niya ni Kuan. Ihatag Henrich. Henrich, imo na Henrich. Yan na, give love na sa Christmas Day. Okay. Are you happy? Malipayon ka, Henrich? Malipayon ka. Ako suka, malipayon ko. Hinay kayo. Thank you. Again, ang muhatag na to og Daigon and give love gihapon on this Christmas Day. One of the best choir in Cebu, if not in the Philippines. Ang kanta Sugbo Choral. Listen to them. No, di lang ni sitig kantahan sa tuwang santos nga misa nga rin. But today, they will just share their love for Christ diha kaninyo. I hope na kamo ma-bless mo with the songs that we will sing. Presenting Kanta Sugbo Choral.